So what's up guys? Karon guys, no? Feeling karon guys. Vlog lang ko no kay mo feelingaw. Dahil lang ko vlog. Nga day ako pag umangkod. Zel. Hi Zel. Hello. Hi. Hello. Ngay. Hi. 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 Hello. Hi. Mm. Sit down. Asam na itong iyang makaon di ay oy. Mara niya mo balay no. Kuan ko sa among balay mag ruida. Ha. Nani ko sa among kuan sa manima, sa gani. Lababo. No. Yat, ngit kayo guys. Buot mo na. Ngit kito dapit kay oy suga na lang suga. Oh. Grabe kayo, mingaw kayo lockdown. Ang earring. Mingaw kayo guys. So, maadto tag, may bayon. Let's go. So guys, daganday nang aligo karon guys. Lami kuyo. Ano sila no? Ganyan nang aligo word. Abay! Abay! Katul? Ano man? Bulbog? Enggak kay bulbog day. Yaw, kaya na ba tao? Skateboard na siya oh. Surfing daw siya, surfing. Dagan, bulbog bay. Sis. Apa na ba? Balik daw, balik. Grabe yan ninyo. Ikaw bay, katul? Wala. Isang pangagkat. Alan day. Alan. Umiyak kay Gono. Si Kuan si anak ni Kuan. Anak ni Wael he. Ato na sa core. Sa core guys. Ato na sa core. Let's go. So guys, na si Pau Pau. Hi motherfucker. Na sila to. Bye mingaw. Mingaw, sige. Mingaw. Mingaw daw ngadto no. So ato tanawon. Mingaw kay quarantine tanan. Pang quarantine tanan no. Mingaw kayo. Ugoy. Adun ka mo ko kamera dun. Hi vlog. Ay budang ay budang. Ay mama. Ay mama. Hi vlog. Asa ka dun? Vlog. Okay lang daw. Mingaw kayo kay quarantine. Mingaw kayo guys no. Lahi kayo sa balay. May ring dere oh. Mingaw kayo eh. Uy balay. Mingaw. Buti. Ay bamak guys. Gay. Ulo na di sila dere. Agay. Kisa mo. Ang guwapo. Yeah. Hey dog. Hey dog. What's up motherfucker? Basa lang ulit. Tigig basa lang ulit. Time na ko babe. Uhon ako. Magunsa mo. Padatag tubig eh. Mo na gid na mag-ingon kayo. Kat. Mo din na. Di na mo. Mo gid na mag-ingon. Oo mo no. Masul mi masul. Musul. Musul day mo. Kuha man na dog. Musul day mo day. Lahi kayo no. Lahi kayo no.
Asa mo muron? Masul. Pamiglaod. Ito mag-blood. Mamig ba? Magbaw. Wala ko. Uy, di nila sila. Daya guys, balay no. Lupad. Magtulang ko yo. Balay ba? Ito. Doon na naman. Maghuwat pa mo ni Papa. Okay. Pero ako mag-iwi. Love yung gramang good. Sa lahat, ganang paguyod. Hindi mo ganang magpundutan. Kainit kayo pundot. Pagbuot, sumbagon na karon. Hindi mo kayo marin karon. Siguro di ka makato. Sigman ba? Okay. Aray, turo ko mag-iwi ko siya. Ay, ang kuhan, uy. Ay, taga. Gana na mo kung di mo pa itong taga. Babi, masapin na kaman nun. Oh. Kung gusto ko pito eh. Dili tao. Marlon. Dili tao, diretso balok sa mga. Asa may marlon nimo. Marlon. Dadulo lagi. Ba na, magpasakay, mag-vlog. Oh, namasol may kuha ni nagdag. Kuhan, malas. Guys. Balas. Asa man mo vlog? Pagpunta. Get asa man mo vlog? Sa tagi. Asa mo vlog? Asa man mo vlog? Lapag. Mo din na si Panuway kahit gay. Asa man mo ron vlog? Si Mama tumigdag. Angkit dagat. After lunch. Oh, after lunch. After lunch. Ngaon pa pre. Go down to sea. Sige, mangaon pa ko ha. Fishing with fish. Agay. So na di juice di ano na eh. Ipabuhat og init. Saan ka na pag-inom nga? Ibuhat mo na sa init. Agay. Gago! Ya kani. Kani guys. Awa na mga doko, di ba? Wala ninindot. Declare kay kuan si Guma. Mingaw kay karsada. Chat gumis good na mo mayor, di ba? Ni tindahan. Dili mo ta, may mga dagkong balay diri guys. Kumiyan ni naram balay diri ay. Kurek kay go kay nigawas ko pero okay naman sad. Di masad kay grabe nga ni ormok. Di ba? Di ba guys? Nara mo balay. Muna balay. Balay ng Jima. Amo iring nga. Way naong. Meow. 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 So, ano guys no? What's up? What's up? Hindi mo kung video what's up ayaw. What's up boy? Ayun na what's up boy. Video ko What's up? ka magkaw ko ka. Nag-vlog ko, what's up? Ha? Nag-vlog. Nag-vlog ka? Oo. Very good. Papoy. Nag-vlog. Unta. Sa mana nang? Na? Star. Sa mana? Nga unta star na kani. Star? Sherlock. Star din na. Kani mo kaon. Uy. Barog na. Barog na po. Ikaw na vlog daw, nanay. Kara star mo kaon. Star ko nung daon lang. Dili na, tunta. Ka. Dili. Ka. Kaon. Kaon mi kaon. No? Wailing ang angkong, no? Uy, naman na, nabhubo man na tatay. Kaon si nanay, oh. Ako, guys. Mukilingaw, guys. Mukilingaw mga aduko, no? Ako, papay. Si Rodilio. Anak ni Anhing Juanito. Nag-anto sa tumang kapobre. Unja? Unja? Nag-anto sa tumang kapobre. Likoy. Nag-antos saan to? Nag-anto sa tumang kapobre. Tumang kapobre. Kaon sa usa ka adlaw ug kausa, okay na. Sa kadlaw ko nagkausa, okay ra daw niyang kaon yan. Ako kay Mainom lang tubig. di man. Mainom lang tubig kadaghan di aron nga masalbar pa.
Atay na si nalalang. Sumusalbo. Oh. May lang tubig dagan aron nga. Pasalamat gyud migdako nga kuha mi ugo sa kasako nga bukas. Nabang ni Miyor. Miyor nara. Mi kaon. Nara miyor. Oo. Muna. No. Muna no. Oh na, ang bugas no. Na. Sa kuan sa Libertad, Umok City. Ilan sa ni kay Kurma. Salute. Kay katong Thank you, salamat. Thank you, salamat. Matsalam, Mayor Guma. Salamat Mayor Gumis, Richard Gumis ug sa among abtik nga barangay Kagawan, Arcelias. Sutiro Arcelias, salamat jud. Plastic. Batik. Batik. Ako pa yung pawaon. Ikaw na yung suot. May magkuha ko akong dugan nga bakas ini. Nadiyot de. Ang good ko guys, mong nagkaan good ko mga doko, no? What's up sa mga doko diya? Kasi maminaw karon ug mutanaw niya. Kani ko papa nagabadyan o taga Sambuanga na siya, naghagubat dito ah. Kana siya si Rodilio. Aray, Manghod, akit manghod. Ay may ngayo kog sudan. kuan nagsuon niya nila kuan. Dito. Moreto Pasilan Nelson Pasilan. Ako gikan pa sa Tampalan. Ina mayong sulay na. Apong mga ang hatag dupan. Nay mayongs. Nay mayongs. Nay mayongs lang. Mayongs daw no? Oh, kayo. Wagid ko'y lingaw karon mga doko. Sinsya na gyud. Sige na kog video. Ano mo niya kumiling okay. So, what's up sa inyo mga doko, no? Nganira na, goto mga to ang video karon no? Kaya sige na kong video nga tukos pa ibayon, sa mga barkada, na dito. Ako mahimo karon kaya sige na kong video. Sige lang higdas balay mo mag video na lang tano. Wagid ko lingaw karon mga doko, no? So, see you in my next video mga doko. Peace out! Ito dagat, baby. Babu! Basa ka lang? Ha? Unja? Basa di ka? Ha? Apu. Abu.